Basta anay ko no do. Katundan manggunigod. Magpakuan taron sa mga Katundan ba? Akong gitanggalhin. Wala ka na mga man. Akong gitanggalhin. Ito alya. uy. Saka po si Mike. Dahon ko ang katundan. Ay, dili lagi. Talikod lagi. Sige na dok, dire dok. Basta anay ko no dok. Katundan manggunigod. Magpakuan taron sa mga Katundan ba? makita ni inig abliron. Kaya sabi, Katundan. Dikit si mama ni mo dai kay kuan jud. Talikod ko no sa talikod anang nagatubang na sa imo. Basta anay ra matagtag tawa. latundan. Katundan di ay ni. Katundan lagi. Talikod. Di biya kayo ko ma. Nag-atubang. Udag ko lang gid siya tiyan, no? Ari ha man ni kadagko atong among gituba katong gidana ko ngadto sa Mandawi. Nakalimot lang dahil ko. Walo ko katuig na nindaan ning saging ma'am ate. Ate, Unya, murag di gyud ko ani. Yod makalimot ning basta ingon ani. Hala. Oh. Kato na akong usa ka kuan dapit nga gitano talikod. Mga kaibigan, dili ni. pila man gatos ana imong saging, ma'am? Kani wala na maroy ginatos ma'am. Aw, Kinilo. samdi ay. Kinilo. Pila man pong kilo? Madala nig 60. Say sinta. Oh. Sus, kabarato ra gyud di ay. 60 lang kay silingan rabayata. Ang taon sus naman niya kaning hinog. 50 na lang ning hinog. Gana ma'am. Pariha lang. Kini saging murag banana. Oh, very good. Kini maoy saging murag Ay, banana. nahulog yan. Naman imong kilohan di ay. Kilohan. Dito ang kiluhan ay. Kay palit kog balig. Usa ka bulig. Bitaw. Mga kaibigan, katundan kini. Tungdan dahil. Nalipat lang si ate. Abi lang nako. Si ate Inday. Abi lang nako ba talikod. Diri sa amo Para yung usa ka punuan mo talikod nga akong gitang. ang among tawag sa mga magulang na mong edad, Inday, kay Bisaya. Sa Tagalog, ate. Da. Lalo na. Ate nga Nagkugid may siya. mga tag-asog ilong. Ang tinang mga mugbog ilong. Nan lang gina siya manang manding anak. Nindot sa kayo ng ingon anak, kay mga very good. Mau ka na. Mao ni ang pungkayan sa saging nga Mau na. tungdan dahil to. Kay si Inday, dili man gyud mo tuo. Nga katundan, wala pa niya ablihi. Pag abliron kay puti man, mao to. Nakatuo siya. Mao to, mga kaibigan. Stop isa. Manguha mi og saging nga among itanom na pod. Tanay ko yogitan ninyo be. Tabang ini. Bunga ni. Wa siya kaila. Sige lang, ato niya ning ila-ilahon ini kahinog sa bunga ani. Ato ning balhin og baga-bagang yuta. Kuan mo na ibabali ko. Ito na ni sila ni ito ang pusaan na pinag-usapan Mauba. Kuya, dinanlan ning nito ito pastilan. Pastilan. Nangayo ko anak, saha,
Ay nakapuso din nakabunga gud sa mua ug usa ka pugayan. Tip! Tip tip! Uy, nalain naman ni tip tip. Uy, si tip tip! Si tip tip! Hyde mo na, Oo. si Hyde. Si tip tip! Oh, si Hyde man dyan eh. Hide man ni siya. Ragon man kaayo ni kay magpa kuan man ni siya handunggan usahay Uy, kana. kana diyan nakapamunga na na. Oh, nana, kami bunga. Kani, bunga ang gikuha na oh. Oh, bunga. Okay. Nya asa man tao kuan. Di lang ta nang dagko eh. Adi Kanang gataw kani unsa man ning saginga? Kadulse? Oh, green gihapon na. Kanindot yung buwaran o humay ani dihindot ita. Wabi. Ako na lang. Ako gi kang nindot kana. Buha gani ka gataw dai. Ay. Sabi ha. Ay, mga kaibigan, sarang namang yung induta. Panguhaon. Mga humo kayo. Kung manggataw magmaligay. O mo na, insaktong kuhaon. Dahan dito. Ibalhin ni na tuod kanong sa tambok. Sa tabaga na po niya yuta. Kaya di naman ni siya mo ayo. Adi na ka ng bamo. Ano adto? Ito, ubod kayaan. Bitaw. Laka o kuryoso. Sinsin. Ay, narakot ka ka. Mahurot naman ko eh. Asa na to dapit? Ang kuan? Iba na ni. Sakto lang. Di man di man maayong lagbata-bata. Walang. Wala la oh. Nara. Uy naman in town. Nara. Nagtugyon sa. Ang siptik kay man to tingin niya ma lahang tato. Walang. Oh nara. Hala. Hala. Ano? Hala. Sang namang Awa. minuta. Uy Awa, daghan na oh. naman. Awa, oh. Hala. Uy. Mm. Sama na Violet? Oh, kaliwat ni Violet. Mm. Awa. Hala. Mo ni. Hana naman oy. Kaya ka Wala. na nagbunbon o kuandat. Kanang yuta. Kay hala kanindot di ay ning kamutihan. Mao na mga kaibigan. Nindot kayo. Mauni. Mauni din he. Mas karabuyag lagi. Oh, kanawa lang. Tanawa lang mga kaibigan. Oh, sus nagimaw. Na ibog ani oh. Oh, sus, Ginoo. Wa gyud magdahom nga na aday daghang Oh. uno. White plano tara. Tara, tamay tamo si Mudo. Ada na. Ara oh. Sus ina ka manggataw laging unod lagi din eh. Kuya. Hawa lang. Oh. Uy. Malipay aning malingaw gitaan Uy ni. pon ra mangani ni ang yuta tanawa. Oh. Oh, mga kaibigan. Sus pagkanindot. Eh. Una. Oh, dapat yun oh. Nako, hala. Mangyod ang kamuti, no? Bisag ni arasa. Ibabaw sa kuan, pana. Oh, wala. Iba naglubog. Naman. Naglubog man eh. Ano eh, na. Muning kaliwat ang Violet, bay. Awa, oh. Na lagi Violet. Awan, ha? Di na Violet. Bitaw ko kano man siya Violet gini, eh? Gisiya daw. No, dako kayo. Oh, sama da ini oh. Timin. Pakugos. Pakugos man yung bata. Oy. Ang bata. Cute ni Hyde.
Nya isa bulan ba na day? Diri do. Oh, ug naapay kuan. Ug naapay. Karga na diha daan.